We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagkong pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen-Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Efren Mamak, live gikan dinhi sa GMA Zamboanga Station. Nagpagawas na og CCTV footage ang kapulisan sa pagtanom og bomba sa perimeter fence sa City Hall sa Lamitan City sa Basilan. Doon na sa gitanyag nga reward money sa kung kinsa man ang makatudlo sa nagpaluyo sa pagpamomba. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Sa City Peace and Order Council meeting sa Lamitan City LGU, kauban ang PNP, Philippine Army ug ang 45 ka barangay chairman sa syudad, gipakita ang kuha nga CCTV sa mga lalaking suspect. Una ang pagbusikan sa perimeter fence sa Lamitan City Government Complex Lunes sa gabi. Sa CCTV footage, makita ang riding in tandem suspects nga sakay sa motorsiklo. Dayon makita ang pagkatkat sa usa ka suspect sa perimeter fence ug taod-taod dunay mibuto. Samtang sa pikas bayan sa kalsada, una pa mibuto, makita kining lalaki nga midagan ug matod pa misumbong ngadto sa mga security personnel nga naka-duty sa main gate. Sumala sa mga otoridad, isolated ug pagpanghadlok lamang ang insidente. Apan gusto sa mga negosyante sa Lamitan City, ang lawom nga imbestigasyon aron maila ang mga suspect. Anaa sa 200,000 pesos ang reward money nga gitanyag sa mga negosyante para sa magkatudlo sa mga suspect nga nakita sa CCTV. Isang malaking halaga rin na who can give and identify itong mga suspect at saka yung gusto lang naman nila maimbestiga ito, madala talaga sa presinto at least para malaman natin ang totoo. No? Gihulat pa sa kabulisan ang report sa Explosive Ordnance Division aron mahibaw-an ang bomb signature o gamit nga components. Di pa mabutyag kung Abu Sayyaf Group ang responsable sa pagbomba sa Lamitan City sama sa nahitabo sa Isabela City. Parang semblance ng pagkagawa, yun parang ganun din kasi parang ayaw nila na mayroong madisgrasya kaya nilagay nila sa lugar na walang tao masyado. Luyo ni ini, panayon ang mga aktibidad sa umaabot nga Lami-Lamihan Festival nga mo'y parokyal fiesta sa Lamitan City nga magsuod karong Sabado hangtod June 29. This situation is very much under control. Hindi po ibig sabihin na may nangyari na ganun. Matatakot na tayo. But let us be vigilant. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao. Tulo ang patay og pipila ka armas ang narecover ato sa sunod-sunod nga engkwentro sa kasundaluhan og New People's Army sa Caraga Region sukad niadtong Sabado. Samtang duha ka lider sa NPA misurrender sa kasundaluhan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap.
June 18, unang nahitabo ang inkwentro. Tali kasunduluhan og New People's Army sa Bukirumbahin sa Barangay de Oro, Butuan City. Na-recover sa kasundaluhan ang gikampuhan sa mga rebelde sa lugar, lakip ang mga anti-personnel mines, duha ka magazine sa high-powered firearms, mga cellphones, tambal, food supplies ug mga subversibong dokumento. June 21, usa ka engkwentro na sabang nahitabo sa Las Nieves, Agusan del Norte, nga gikamatay sa duha ka magituohang miyembro sa NPA, diin ang usa niini, former platoon commander sa platoon Sagay nga si Julivin Badbaran. Tulo ka mga armas ang na-recover sa kasundaluhan. Samtang nimbag-o lang, usa ka NPA na sabang napatay atol sa engkwentro sa Bagsak, Madrid, Surigao del Sur. Samtang bit-bit ang usa ka .45 nga armas, mitahan sa kasundaluhan sa Sibagat, Agusan del Sur si Sarwin Villamor ug ang kaipon niini nga si Jessel Bato Salahay. Si Villamor mao ang commander sa Platoon Dao nga galihok sa kabukiran sa Agusan del Sur. Since January 2022, no, 110 CTG members na ang nag-surrender at a total of 676 low-power firearms ang na-recover po natin from the different subordinate units ng 4th ID. While a total of 2,000, over 2,000 po na CTG members na nag-surrender ay na-enroll na po natin sa Eclipse since 2016. Giawag sa 4th ID ang ubang miyembro sa NPA nga mubalik na sa sabakan sa gobyerno. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Klase-klaseng high-powered firearms ug mga bomba nga giingong iya sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF na recover sa kasundaluhan sa Dato Saudi Ampatuan sa Maguindanao. Pipila ka high-powered firearms ang nadiskubrihan sa 40th Infantry Battalion sa Barangay Kitapok, Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao atol sa ilang pagpahigayon og focus military operation sa lugar. Atol sa operasyon, ilang na-recover ang usa ka M16 rifle, steel magazine nga puno og mga bala, tulo ka anti-personnel mine, 60mm mortar, unexploded ordnance og mga personal nga gamit nga giingong iya sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Matod ni Lieutenant Colonel Edwin Alboro, ang commanding officer sa 40th IB, target kuno sa mong operasyon ang sub-leader sa BIFF Bungos. Kauban kuno ni ini ang lain pang lima ka mga armadong kalalakihan. Sa karon, padayon ang ilang pagtugis sa mga armadong grupo. Patay ang usa ka dos anyos nga batang babae human kini maatrasan sa usa ka sakyanan sa Davao City. Ani ang report ni Kent Abrigana. Ilabihan ang pagtiyabaw sa lola nining dos anyos nga bata. Dihang napalgan ilawom sa usa ka sakyanan sa Purok 1, Barangay 4D sa Bolton Bridge, Davao City. Taod-taod, miabot na ang amahan sa bata. Ug daling gibit-bit ang anak sa pamasin, nga masalbar pa ang kinabuhi niini. Apan wala na kini nakaabot sa ospital. Nailhan ng bata nga si Alicia Yungaw. Sahaya sa bata sa ilang balay. Gisaysay sa amahan nga si Angelo Yungaw, nga gibinli niya si Alicia sa ugangan sa iyang asawa. Ato dahil may sayang igagaw sa akong asawa, nga nabanggan akong anak. Nagdagan-dagan na yun, oh, boss. Ginumdum sab sa lola ang kinaiya ni Alicia. Kuan siya, anong bibo siya nga bata. Siya ay makapalingaw sa mua. Happy-happy na siya sa mua. Dagkamig video niya ka nang mag-video-video sa siya sayaw. Sa investigasyon sa San Pedro Police, doon na gina-unload nga gamit sa likod sa iyang AUV ang driver nga si Liovi Beboso, 23 anyos. Una na hitabo ang insidente. After ato, yan ang gi-close ang iyang sakinan sa likod. Afterwards, yan ang na-check naman niya nga wala may tao kay Minga manggod. Ang alas 3 sa hapon. So, ni driver siya sa sakinan. Tingala siya nga. Sana may nag-singit-singit bata-bata. Ang katong iyaan sa bata, gi-bit-bit daw niya ang bata dito sa ubos. Kay nag-isugo daw to. Oh, human, tingala siya nga. Nagtanaw-tanaw mo doon sa computer man, gibutang niya ang bata sa kilid niya. Pagtaod-taod, naana may naninggit. Gitala pa sa ospital ang bata. Apan yung nagkaroon na kining dead on arrival. Wala na usabi pa sa kaugaso ang kabanay sa bata, batok sa driver. Human nagkaareg luhay. Samtang, nakagawas na sa San Pedro Police Station ang driver. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako,
si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Dugang oportunidad o kalambuan sa probinsya sa Davao de Oro ang gilauman. Karong gideklara na kini nga insurgency free. Ano yung report ni Ken Abrigana? Pinaagi sa usa ka resolusyon nga gipagula ni Davao de Oro Governor JV Uy, gideklara isip insurgency free province ang Davao de Oro. Subay kini sa malampusod niyang pagbungkag sa 10th Infantry Division sa 8 ka guerrilla fronts. Sukad 2016 hangtod 2022. Mikabat na sa 159 armed encounters ang napahigayon kung asa 42 ang napatay nga communist NPA terrorist, 619 ang misurrender, 103 ang nadakpan, samtang 776 kaarmas ang narecover. Ang ko natin is talaga is madismantle sa meaning yung kanyang mga leadership, the firepower, and yung kanilang influence doon sa barangay. Masasabi rin natin na cleared na yung or insurgency free na yung isang lugar, no, is kung wala na sila mga tinatawag natin na violent activities or yung non-violent activities. Dakong oportunidad usab kini aron mapadayon ang mga programa ug makaagni og investors alang sa kalambuan sa probinsya. So kung wala nang threat, no, or wala na yung actual, no, presence ng armed groups sa isang lokalidad, no, so yung mga investor natin, no, mas mas lalong dadaming natag sa para mag-invest sa pagkakalag. Bugtong Davao City na lang. Sa Tibuok Davao Region ang wala pa nadeklara nga insurgency free. Kinihuman nga una nang nagdeklara nga insurgency free ang mga probinsya sa Davao Occidental, Davao del Sur ug Davao del Norte. May pasalig ang otoridad nga magpadaya ng hugot nga pagbantay ug implementasyon sa barangay development program sa kasundaluhan sa matag barangay aron mapakgang ang pagbalik sa insurhensiya. Ako, si Kent Abrigana, para sa One Mindanao. Mga grupo sa motorela drivers ug operators sa Cagayan de Oro City may hangyo sa Roads and Traffic Administration nga tugutan sila nga mag-ali inay magtuyok-tuyok sa syudad inig mangita og pasahero aron makadaginot kuno sila sa gasolina. Ani ang report ni James Paulo Yap. Una na nga miduso sa ilang petisyon sa usbaw sa Plitihan, ang grupo sa mga driver sa jeep nga National Confederation of Transport Union kun NCTU ngadto sa LTFRB 10. Apan sa June 28 pa kuno kini tukyon sa mga opisina. Karon, ang grupo na sab sa mga driver ug operator sa motorela ang mihangyo sa lokal nga kagamhanan ug sa Roads and Traffic Administration nga unta tugutan sila nga mag-ali sa mga nagunang kadalanan sa syudad inig mangita og pasahero aron sab kuno makadaginot sa gasolina. Pungutan na mo agwanta ba ang mga driver? Kaya ako nakita karon nga daghan na kay mga driver ang nangundang pag-drive. Usa akong mahitabo na nga mangundang ang mga driver ang makaluloy sa masakay o mga trabante. Si Tatay Mariano Likot, kung kaniadto 200 pesos lang ang iyang tubil sa tibok adlaw niyang pagpamasada, karon may doble na og wala na kunoy halos madala para sa iyang pamilya. Kali yun, may okay ra. Pwede li man kayo kala sa gasolina, kaya ali-ali ra mami. So, mula pa sa aerobol? Oo, kaysa magdagan-dagan ka, isa ra kabuk. Abot ka kugun, dua, isa. Naganbay ka hirila. Nasabtan man sab kuno sa RTA ang ilang sitwasyon karon, apan makinahanglan pa kuno kung usa ka executive order aron maimplementar ang ilang hangyo. Tambag sab nila karon sa hugpong sa mga driver operator sa rela nga iduso una kini sa City Council. So atong hanyo lang nga unta musubay lang sa kita sa traffic rules and regulations sa pagkakaron kay wala pa man tay any other documents or mga papeles nga gi-forward regarding anang hanyo na to nga pag-ali. So gamay lang yun nga pag-antos atong paghanyo. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Alang sa mga buot mo apas sa huling hirit sa tag-init, doon ay unique nga mga swimming pool nga pormang sakyanan o helicopter sa usa ka resort sa General Santos City. Ato kining suruyon sa report ni Abby Caballero. Sa unang tanaw, dili mailhan nga pagsulod di ay niining usa ka resort sa Barangay Katanggawan sa General Santos City, doon ay sorpresa ang nag-atang sa mga buot mo apas sa huling hirit sa tag-init. Kaysa pagsulod, doon
na kini swimming pool nga pormang sakyanan ug duna say pormang helicopter. Matud sa tagdumala sa resort, gihimo nila kini aron mahimong unique ang experience sa mga resort goer. Matud pa usa kini ka habit house kani adto ug aron mahimong mas unique gi-renovate nila kini. So, karoon mi og idea nga sakyanan ang among himo. It is sa una habit house to, that is gi-renovate lang namo. Then mo nang among nahimo nga sakyanan para at least mas unique gid kay diri sa Jensen, murag wala pa koy nakita nga nagbuhat og sama nini. Agaw atensyon sab ang fish pond nga dunay gatusan ka mga koy. Relaxing sab ang palibot tungod sa mga nindot nga mga tanom. Duna sab kini kusina ug tambayan nga air condition. Ito ang packaging dia sa sulod ma'am, which is sakyanan siya sa gawas. Kung good for family, natay built-in na diha, nanatay sariling pool sa sulod. Then nanapod siya sariling CR, the same time nanapod siya sariling kusina. So pwede nyo nag-prepare diha, gikan sa inyong mga lutuon, nga dili na mo kinahanglan mo gawas. O diha po sa gawas nga area, naapoy mga dako po nga space para matambayan po sa mga for the boys. Mapasalamaton ang tagdumala sa resort sa nagkaluag na nga restrictions kay makatabang sab sila sa pagbangon sa turismo sa syudad. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV. One Mindanao. Nangandam na ang Department of Health Region 12 kung ugaling makatala o gaso sa monkeypox ang riyon. Atong saron ang detalye nini sa live report ni Abby Caballero. Abby? Sara, sa pagpangandam sa DOH Region 12 sa posibleng pagsulod sa kaso sa monkeypox sa rehiyon, lakip sa ilang ginaplastar karon ang gitawag nilang four-door strategy. Tungod sa nagkataas nga kaso sa monkeypox sa managlahing nasod, partikular na sa European countries, giplastar na sa Department of Health 12 ang ilang mga lakang aron magpabiling walay kaso sa monkeypox ang rehiyon. Lakip niini ang four-door strategy. Una ang pagsubay sa lugar nga gigikanan sa mga travelers nga musulod sa rehiyon. Ikaduha ang pagpangandam sa pasilidad alang sa screening, testing o quarantine alang sa mga makitaan og sintomas. Ikatulo ang treatment o ikaupat ang isolation facility sa magpositibo aron dili na kini makatakod sa uban. We all know that the incubation period of monkeypox is between 5 to 21 days. Ganoon po katagal bago mag-develop ng symptoms. So we really need to be prepared, especially our surveillance system, na dapat alam natin kung ano yung mga symptoms ng monkeypox, ano ang kaibahan ng monkeypox sa ibang mga sakit. Ila na sab kunong napailawm sa orientation ang matag lokal nga kagamhanan sa rehiyon kalabot sa monkeypox. Kali po yung ating mga LGUs, they already conducted orientations or they already roll out the policy or department memorandum to all the their SOs or to all the to their community as well. Pipila sa sintomas sa monkeypox mao ang hilanat, sakit sa lawas, pagkaluya, paghubag sa lymph nodes ug skin rashes. Sara, sigun sa DOH, ugaling makatala o kaso sa monkeypox ang rehiyon, gamito nila ang mga bakanteng COVID-19 isolation facility sa matag local government unit. Samtang nagpahimangno ang DOH nga dili angay magpanik, apan dili gihapon magkumpiyansa. Busa, likayan na lang una ang pagbiyahe sa mga nasod nga dunay kaso sa monkeypox. Sara? Okay, dagang salamat, Abby Caballero. Wala na nasunod ang health protocols sa usa ka peryahan sa Kinapawan City. Diyang nagdasok ang mga tao ug sagad kanila, wala nagsuot og face mask. Una nang gibawal ang peryahan sa Kinapawan City bisan anaa kini sa Alert Level 1. Apan kining usa ka peryahan sa Barangay Magsaysay, natukod na una pa migawas ang mando. Busa nagpadayon kini sa ilang operasyon, ilabi ba nga nagsingabot na ang ilang araw ng barangay. Apan kamatikdan ang kadaghan sa tao niadtong Sabado
Gawas sa nagdasok, sagad kanila wala nagsuot o wala gitarong pagsuot ang face mask. Wala say na madlong kay Wasab Kunoy mahimo ang barangay peacekeeping action team sa kadaghan sa mga tao. Wala pa'y pahayag ang Kinapawan City LGU apan posibleng ipatawag ang mga opisyal sa barangay kalabot ni ini. Nanumpa na sa katungdanan si Samal Island Mayor-elect Al David Uy, ugubang newly elected official sa isla. Ng Island Garden City of Samal. Ng Island Garden City of Samal. OC. OC Limuel Reyes. Inihalal. Formal na nga nanumpa si Mayor-elect Al David Uy ato sa oath-taking ceremony sa gawa sa New City Hall sa Island Garden City of Samal. Lakip sab sa nanumpa sila si Vice Mayor-elect Toto Reyes ug mga newly elected councilors. Kini na ang uling termino ni Uy. Mapasalmaton siya sa tanang misuporta kaniya ug sa iyang mga kaubanan. Sa iyang mensahe, gisgutan niya ang pipila kadagkong proyekto nga atangan sa mga Samalenyo ug ang uban pang nasugdan ining proyekto sukad milingkod pagkamayor ni atong 2016. Balance economic development and environmental protection. Importante kana kaayo. And with the coming of the bridge, of course, power and water, maplastar na yun ni, naanang ato ang mga dalan. Kapulisan sa Zamboanga City mitabang sa nag-viral nga Buko Juice Girl, kinsa usa ka menor de edad kalabot sa pagpakalat sa video ni ini sa social media nga walay permiso. Ani ang report? Nahimong viral sa social media ang 16-anyos o grade 9 student nga giila karon nga Buko Juice Girl sa Zamboanga City. Human siya gikuhaan og video sa usa ka vlogger o gi-upload kini sa social media. Unod sa video ang pamamaligya ni ini og Buko Juice nga nagsulob og sexy nga sanina sa pwesto ni ini sa upper kalarian. Giduulan siya sa personahe sa kapulisan og gitambagan nga pwede siyang magreklamo ilabi na nga walay pagtugot kaniya ang pag-upload sa video nga miani og nagkadaiyang komento sa mga netizen. So yung pulis po, pumunta lang po sa kanya to conduct dialogue at saka i-inform sa kanya kung ano yung pwede niya na pwedeng assistance na may ibigay yung PNP personnel. Matod ni Buko Juice Girl, ang pagsulob og sexy sa pagpamaligya, diskarte kuno niya aron mahalinan dayon og matabangan niya ang iyang inahan nga adunay sakit. Wala po jud na ako sa kuang intention na ma-viral ko kasi ako alang jud tabangan si mama sa pagbaligya. Tapos natingali lang ko dagan ko customer nang utan na sila. Alam no, nakita ba to ni mo, napanood ba to ni mo? Ano, viral ka, wala jud ko kabalo, tsaka oras trabaho di jud ko sa kuang cellphone. Wala kit sa nagpugos ako na magtrabaho ko diri. Sumala sab sa inahan ni Buko Juice Girl, walay daw tang gihimo ang iyang anak. Kasama jud na ako siya pirmi. Wala gali na iuyab, wala man may mag-expect nga mainana. Basta kami, normal lang may naghanap buhay dire. Matod sa mga nagapalit kang Buko Juice Girl? Okay man, suki man sila, suki kami. Sarap guys, punta kayo, bili kayo dito, Buko Juice, para kay ate. Sumala sa kapulisan, pwedeng makasuhan ang bisan kinsa mang magpakatag og video nga walay permiso sa tag-iya base sa Republic Act 7610 o Cybercrime Safe Spaces Act. Sana i-check din na muna ng maayos, no, lalo na yung tao na minor de edad. Sana rin wag din masyadong parang basto siguro yung content ng video niya, no. Kauban si Simro Mero sa camera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Suspek nga gingong tigpayuhot og illegal nga droga sa Misamis Occidental nga kanhina na priso. Patay human kuno misukol sa kapulisan aton sa bypass operation. Patay na diyang nadala sa ospital ang suspect nga gingong pusher nga si Fernando Gabisan, 37 anyos, kinsa lakip sa top drugs watch list human kuno misukol sa kapulisan aton sa bypass operation sa Purok 7 Barangay Southern Luok, Plaridel, Misamis Occidental. Sa investigasyon, napalitan kuno usa ka sachet sa droga ang suspect apan dihang namatikdang pulis sa katransaksyon, mibunlot kuno ang suspect siyang pistola ug nagpabuto. Hinungdan nga mibalos ang pulis nga miresulta sa pagkapatay sa suspect. Taud-taud na kuno gisubay sa awtoridad ang suspect human mibali kuno sa mong illegal nga binuhatan human nakagawas sa prisuhan. Na-recover sa crime scene ang caliber 22 revolver sa suspect, duha ka basiyo sa bala, kwarta ug tulo ka sa illegal nga droga.
naamantay na dungga na because magbago na ang administration, naog na si President Duterte and maundang na daw mi, but you are wrong because nagpadayon gihapon mi no, and we will not stop together with ato ang main effort na agency ang PIDEA. Kapin usa ka milyon ka pesos nga kantidad sa gituang shabu nga nakuha atol sa pagsilbi og search warrant sa otoridad sa Maramag, Bukidnon. Giingong peke ang detalye sa report ni James Paulo Yan. Usa ka search warrant operation ang gilusad sa mga operatiba sa Bukidnon Provincial Drug Enforcement Unit og Bukidnon Provincial Mobile Force Company sa Purok 9, North Poblasyon, Maramag, Bukidnon niadtong adlawang Domingo. Batok sa usa ka notadong tigpayhot og droga nga si Sir Knight Espiritu nga residente lang sab sa lugar. Atol sa maong operasyon, nakuha matod pa sa suspect ang duha ka rectangular shape nga plastic cellophane nga gituuhang adunay sulod nga shabu ug laing duha ka mga dagko nga cellophane sa gituuhang shabu nga nagkantidad og 1.2 million pesos. Lakip mga drug paraphernalia. During the kanang conduct of kanang checking no sa katong mga ebidensya na nakuha, a total of 185 na grams of shabu na more or less 1.2 million ang worth. Apan dako ang kahikurat sa mga otoridad, dihang migula kuno ang quantitative and qualitative test result nga gihimo sa PNP Crime Laboratory sa maong ebidensya. Gikan sa 185 grams sa gituuhang shabu, migawas nga kapin gramo lang ang positibo sa methamphetamine hydrochloride o shabu. Nagpamatuod kuno kini sa ilang impormasyon nga nagapamaligya ang suspect ug peking shabu. So whether big or small ang halaga ng nakuha nato na illegal drug, still part gihapon na sa ato ang operation to curb down no kaning problema nato sa illegal drugs. Ana-ana sa Maramag Municipal Police Station si Espiritu ug pasakaan kini ug kasong paglapas sa RA 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Nadawat na sa kapin 300 ka mga mag-uuma og mananagat sa Alabel, Sarangani Province ang fuel subsidy gikan sa Department of Agriculture 12. Anyang report ni Just Tony Humamil. Nadawat na sa 160 ka mga mananagat og 154 ka mga mag-uuma sa Alabel, Sarangani ang fuel subsidy gikan sa Department of Agriculture Region 12. Tag 3,000 pesos ang nadawat sa matag benepisyaryo. Ang nahimong basihan sa DA 12 sa pagpanghatag og subsidiya mo ang Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Kinahanglan kuno nga miyembro sila sa usa ka accredited association. Current oil price hike nato karon. So kinahanglan yun og intervention and assistance from the government. Hapon naay value nga 3,000 worth of fuel discount card. So i-avail nila sa atong farmers and fishers folk sa accredited gas stations. Ang mananagat nga si Jolliver Guarde, nakaginhawa gayud kuno sa nadawat nilang subsidiya. Matud niya, dugay na kuno siyang nagpaabot ni ini, labi pa nga padayon ang pagsaka karon sa presyo sa gasolina. Kanang tabang nga gihatag sa mo, dako do nagtabang sa mo kay tungod sa mahal na pud ang gasolina karon. Then mga pamaliton, mahal na pud. Gumikan sa kamahal sa gasolina, ang mga mananagat nga sila si Arnolfo Cabiltis og Orly Simbahon, nag-sideline na lang sa paghimo og bangka aron makakwarta. Busa nalipay gayud sila nga natunon la kanila ang maong subsidiya. Di na kayo may mo sigiglaw gani kay tinang mahala minus kay tag income. Adako yo kay kalahian gyud tungod sa gasolina mangod nga mao mo kay gamitonon kayo. Matod sa Municipal Agriculturist sa Alabel, dili na sab kuno kinahanglan sa mga mag-uuma nga mugasto sa paggamit og mga farm machineries. Gumikan kay aduna nay mga equipment ang LGU nga libreng mapagamit sa mga mag-uuma pati na ang galastoon sa pangtubil sa mga machineries. Apan ang nadawat nga fuel subsidy, ilan na lang kunong gamiton alang sa ilang kaugalingong motor o truck aron sa pag-deliver sa ilang mga produkto ngadto sa merkado. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Giimbestigahan na sa Cagayan de Oro City LGU ug City Health Office kung aduna bay kalapasan o sayup atol sa pagbantay sa unang natala nga kaso sa bagong BA.5 Omicron subvariant sa Northern Mindanao nga taga Cagayan de Oro City. Ania ang report. Giimbestigahan karon sa City Health Office kung duna bay kalapasan sa pulisiya sa pagbantay sa pasyenteng nagpositibo sa BA.5 Omicron subvariant sa COVID-19 nga taga Cagayan de Oro City. Kinumduman nga nagpositibo sa maong bagong Omicron subvariant ang usa ka 38-anyos nga seafarer nga residente sa Cagayan de Oro City. Sa pagsubay sa lokal nga kagamhanan, nasayran nga ang maong pasyente nagikan sa nasod Egypt ug miuli sa nasod niadtong Marso 10 ug nagpositibo sa COVID-19. March 17 diyang migawas nga nagnegatibo na siya sa sakit. Busa miuli kini sa Cagayan de Oro City ug miabot niadtong March 25. May 19, mibalik siya sa Manila aron asikasuhon ang mga papeles sa iyang trabaho ug nagpaswab. Miuli siya og Cagayan de Oro City og migawas nga positibo siya sa COVID-19 og giabisuhan sa BHERTS nga mag-quarantine. May 27, giyataga na siya og quarantine certificate. June 3, miadto og Manila og giswab. June 4, miuli sa Cagayan de Oro City og migawas nga positibo na pud siya sa COVID-19 og ngadtong Hunyo 14, migawas nga usa siya sa nagpositibo sa bagong BA.5 Omicron subvariant. Ang maong mga aktibidad sa pasyente, gikasubo ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno. Irresponsable gini, ako na gini, ilang dili lang talibod, irresponsable. Wala niya ma-realize, dili sa unsa, wala niya ma-realize nga ang iyang pag-uli din eh, after having swabbed and positive, nagdala siyang virus. Busa, magpahigayon og investigasyon ang City Health Office kalabot sa insidente. Aron masilutan ang mga nagmalapason labi pa nga posibleng daghan ang natakbuyan sa pasyente sa iyang sakit atol sa pagbiyahe. Hinoon, naka-isolate na kuno ang mga close contacts sa pasyente gikan sa first hantud third generation contacts. But sa LGU, nga dili na mausab ang insidente, labi pa nga posible kining mahimong tinubdan sa laing surge na sab sa virus sa syudad. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Iagni karon sa DOH-12 ang mga senior citizens sa rehiyon nga magpaturok og booster dose bato COVID-19. Kinihuman nga nagkagamay na lang ang ihap sa maong priority group nga nagapabakuna. Samtang gipangandaman sab karon sa DOH-12 ang posibleng pagbalik sa full implementation face-to-face classes. Ani ang report ni Just Tony Humamil. Gibutyag sa Department of Health Region 12 nga gamay na lang kuno ang nagapabakuna alang sa booster dose sa A2 priority group kung senior citizens sa rehiyon. Busa ilagayod kining gitutukan pag-ayo, labi pa nga ang maong priority group ang most vulnerable sector sa COVID-19. Hinoon, nakabot na kuno sa rehiyon ang target vaccination rate sa primary doses kung first and second dose sa maong priority group. Gipasabot sa DOH-12 nga kinahanglan gyud kuno nga mahatagan og booster dose ang katigulangan aron masigurong dili kini basta-basta mataptan sa COVID-19. We have a problem region-wide and nationwide with our booster. Because akala nila if you get the two doses na okay ka na. But sabi ko nga po kanina, as time goes by, bumababa ang ating immunity, ang ating immune system. So kailangan natin ulit ng another protection. Samtang gipangandaman sab sa DOH-12 ang posibleng pagbalik sa full implementation sa face-to-face classes. Nang hinaot sila nga mapabakunahan sa mga ginikanan ng ilang mga anak aron aduna kini proteksyon bato COVID-19. And if majority of our school learners will be vaccinated, I'm sure by August we will be ready. It is our responsibility as parents to protect our children against this infection. Excited po yung ating mga kabataan. We go around schools, we go around different LGUs within the region. Excited po yung mga batang mabakunahan against COVID. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Samdan ang usa ka gwardiya human kini naunay og pusil sa iyang kaubang gwardiya sa usa ka universidad sa Kidapawan City. Kinihuman na alimungawan kuno ang sospek dihang gipukaw sa biktima. Samdan ang biktima nga si Anthony Ventura, 37 anyos, kinsa usa ka gwardiya nga naka-assign sa Notre Dame of Kidapawan College. Nalubong ang bala sa iyang naong human kini na pusilan sa kauban nga gwardiya.
Matud pa giingong naalimungawan ang sospek na ilhang si Elmer Yero, 43 anyos, nga gipukaw sa biktimang gwardiya. Miis kapugilayon ang sospek human sa itabo. Gikundina sa Notre Dame of Kidapawan College ang naitabong pagpamusil. Gipangita na sab sa kapulisan ang sospek. Sa mga kapusong Dabawenyo nga maapektuhan, pagpundo na daan og tubig kay 30 ka oras nga mawadan og tubig sa dakong bahin sa syudad sugod ugma kutob sa Sabado. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Giandam na ni Jet ang mga sudlanan nga punduhan niya og tubig unya sanglit laki pang ilahang lugar sa People's Village sa Maa sa mga maapektuhan sa water interruption alas 8 sa buntag ugma June 24 hangtod alas 2 sa hapon sa Sabado. Lisod gayud daw nga walay tubig labi pa nga kinahanglan kaayo kini sa paghuga sa mga plato, mga baso ug uban pang utensils sa gitrabaho ang karinderiya. Nangandam nami og sudlanan pero wala pa mi nakasawd. Pero sa manong mag-sound? Unya pang gabi eh. Mm-hmm. Okay, busy pa man mi karon. Unsa kalisod ang walay tubig? Ay, lisod jud og walay tubig. Oh, kailangan mangandam jud mi kay karinderya ba. Sa gipaggulang notice sa Davao City Water District, apektado sa 30 hours nga water interruption ang mga areas nga gisilbihan sa Line 2 sa Dumoy Water Supply System. Kini ang pipila ka layo og elevated nga lugar sa Lanang, Pampanga, Sasa ug Paracan. Pipila ka area sa Angliongto, Umamay Road. Pipila ka lugar sa poblasyon area. Daghang residential area sa Buhangin ang maapektuhan sab. Gawas sa People's Village, maapektuhan sab ang ubang lugar sa Maa area. JP Laurel Avenue. Ug pipila ka lugar sa Kabantian. Sa katong baguhay na to na gi-elevate no and gi-realign na linya na to ato address ang katong leaking portion sa ato ang transmission line. Repiped portion sa ato ang transmission line, pwede na nato siya magamit. Now in this case, in order for us to use it, kailangan nato siya itap the tapping works no would necessitate the temporary shut off sa ato ang water service. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Mobile vendor sa Zamboanga City ang gikalingawan tungod sa iyang estilo sa pagpamaligya nga suot ang costume sa usa ka sikat nga cartoon superhero. Ani ang report. Nakakuha og atensyon sa mga netizens og mga mamalitay kining vendor nga namaligya og halal shophouse sa Zamboanga City. Gitawag siya og Spider Pow tungod kay suot niya ang Spider-Man costume samtang sakay sa iyang motorsiklo nga namaligya og Chicken Shophouse. Siya si Sayid Sharif Daham alias Spider Pow, 27 anyos, taga Barangay Baliwasan Grande, Zamboanga City. Tungod kay may pagka-komedyante, nakahunaw na siyang magpalingaw sa mga bata samtang namaligya. Nagnegosyo na kuno siya kaniadto sa Manila, apan wala kuno muklik ang iyang baligya. Effective dahil from hindi pa ako spider that time, tulad nga ng sabi ko sir, around 200 to 300 pieces lang po. So ngayon, umaabot na kami ng almost 600 pieces a day. Parang nag-times 2 po yung benta ko. Katabang ni Spider Pow sa pagnegosyo ang iyang asawa nga si Shania Sana. Sa pagsugod, wala kuno siya magdahom nga mupatok ang iyang diskarte sa iyang bana. First sabi niya, mag-spider daw siya. Tapos sabi ko, sigurado ka? Kasi parang hindi ganun yung ano, perception ko na parang magbo-boom talaga siya. Tapos sabi niya, oh basta watch me na lang. Tapos yung plano talaga namin, 1 week lang talaga siya mag-spider. Pero nung sa tingin na yun, parang nag-boom talaga yung discarte niya. Yun, tinuloy-tuloy niya na. Makitaan si Spider Pow mataghapon sa iyang pwesto sa Normal Road, Baliwasan o sa Artilim Boulevard sa syudad. Kaya nga, malaking pasalamat sa mga taong naniniwala at sumusuporta namin, especially sa mga kapatirang Muslim. Yun po, maraming salamat sa mga hindi ko na po sila ma-mention isa-isa.
gusto ko lang pag nasa labas siya, parang positive vibes lang ganyan. Huwag niya isipin yung mga problema dito sa bahay, ganun. Tsaka magpatuloy lang siya. Nandito lang ako. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Lokal nga kagamhanan sa General Santos City, muhanyag og libreng kasal alang sa mga nag-uban na og 5 ka tuig pataas nga buot mahimong legal ang ilang panag-uban. Ani report ni Abby Caballero. Nanawagan ang local civil registrar sa General Santos City sa mga nag-uban na og 5 ka tuig pataas nga buot ng magpakasal nga pahimuslan ang ilang ginahanyag nga libreng kasal karong June 24. Matud sa buhatan nga kinahanglan gayud himuong legal ang panag-uban, hilabi na kung dunay anak. Ang benepisyo is dagko kayo because unang-una, legal atong pagpuyo na may documents. Ikaduha, benefited ang atong anak-ana because ma-identify sila as children of yours kasi they will bringing or bearing your family name. Another one is the beneficiaries. Kining si Angelica, kauban ng iyang kapuyo og iyang anak samtang nagakomply og rekisito sa libreng kasal. Matud niya, dako gayud kining tabang sa sama nilang walay igong pinansyal. Tipid jud kayo siya, ma'am, kay wala jud kay makuan gasto mo ni karon at niadto jud mi diri para maano na mo ang kasalan mabalibre kay pigado pud kayo mi. Sa mga residente sa syudad nga buot mag-avail sa libreng kasal, kinahanglan ang Certificate of No Marriage, Affidavit of Cohabitation ug Birth Certificate sa magpakasal ug sa anak. Adto lang sa LCR Office Jensen alang sa assessment. Limitado lang sa 45 kapares ang maka-avail ni ini ug sa karon dunay 20 nga anaa sa opisyal nga listahan. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Ugmo ko to, mauling balita sa Mindanao karong adlawa. Dagang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanabog sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV Local News Matters. Ako si Cyril Chavez. Muchas gracias. Hasta mañana. Iyo si Efren Mamak. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Sara Hilomen-Velasco, bungkuso para sa Pilipino.